Kini ako problema, bahin ni sa akong racket ba? Usa mo gud ko ka mananabtan. Wa sila magtuo nga doon na pwede ay mga mahuyang nga mananabtan. O kung nga na problema ko, ay ako, ingon man gud ani ang mga nahitabo, sugdon din ako ha, sa pagkamatay sa akong amahan. Hoy, May. Asa naman ang mananabtan? Wa pa, alas 7 naman. Wapo man na oy. Nagpariban pa tingali to sa iyang buhok. Kasi nagpariban. Ay, kalkag mo ko kayo tong buhok, tong mananaptan na way panudlay. Ako tong giingnan nga magpariban sa siyang buhok. Ay, nara, ay, nay! Uy, ala, oh, doon sa man mo na imong buhok manang. Oh, gado ba ha? Wakoy ang ngayots. Ay, nagparehab ka? Ay, parehab na pa. Sa ba daw manang? Ngayon, unta, pero doon, wag kayo angay sa kulor sa imong buhok. Ay, murad kag badyaw. Ay. Pero, sige lang, tarungan na nato na imong buhok karon. Kaya, sabay akong ibayad, anak, gawa bag ko ikabayad. Libre ba di color sa kong buhok, yots? Kuan ka na tudluin lang kung sa pagkamananabtan. Ha? Librehon ko na imong buhok. Sige, shoot, sige. O, sige na mo, magsugod na ta. Ay katong manabat sa pangadje, so na mo nga rin, yan ang atong mananabtan. Basta ka sa ko, Gloria, oy, kay wa pa ko'y pa di hapon. Oh, musnaks pa diay ang mananabtan, oy. Sige, duwa lang usap mo diya. Ang kalaso niya, ha? Oh, May. Pas na kanisterya. Pain itong biskwit nga dugmo. Nanong dugmok man ay. Raman na iyang paborito, kay dili man kuno hasol usapon. So, nabagod ni ngipon ko bayot, oy, batagak man, kay muluag man. Oh, siyalan bago di ay. Hala, sige. Kadiyo ta kay kuha ta kag biskwit nga dugmok. Ang tinuod, yung angkong panginabuhi ragyod nga maoy itabang nako kang nanay, maurog yun ang pagsige na kong apilo ka na mga misgi. Unya kay perme mang di taong ko kadaog, maong alkanse. Mao nang ang hangyo ko sa akong mananabtan nga magpatudlo ko. Base na lang, makatun ko, makatabang ko. Unya, maka-income food ko, tagan magani ko. Unya to, Ay, sige na, magsugod na ta. Oy, paudaga sa na ninyong nagtong-its diha. Oy, pasabta na diris pangadje. Oy, hoy! Oy, undang sa mo diyan ang inyong tong-its. Oy, jage, oy! Oy, kanang nagmadyong din ha, kisa pa nagamadyong, undangin na ninyo kay mga je na ta. Sabat na mo nga re. Oy, bayot, magpatudlo ka magkanak ko sa aus pagpangadjes patay. O na ni tamdanan ka ni ha, kani. Observe lang sa ka ha. Obserbahin ko. Kung kinala imo sundong sang tono para musikat ka. musika sa detana na. Ay, sikat, oy. Kada patay din nis ato, ako'y pangitaon. Kani, hastag itong himatyo na itong silingan. Nagpabook na na kong daan. Bungot sa ito, napo da booking, anak. Oy, sige na, patreng, oy, Ay. magsugod na ta. O Jesus ko, pasaylua kami sabog mga sala, luwas na kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio, o ang kalag ni... Sa tuwing nga, patay bayot. Akong amahan? O dada ang kalag sa akong amahan. Ay, dili, angan, bas namatay. Ang angan di ay Jose Benedicto L. de la Victoria Introso III. Naapagyoy senior. Luwas na kami sa kalayo sa impyerno, o dada ang tanang kalag sa purgatorio, o ang kalag ni Jose Benedicto El Rancho. Ay, Kurumbi pa na. kataas na ng iyangan. Oy, ang iyang angga na lang, be. O siya may iyang angga. Islaw. Ay, pagkabungot ba ya? Kataas sa pangan niya, islaw na dahi angga. Pagbuot na pa. Uy, dili pa na imong amahan. Oo, sabihin na. Padayon mo, padayon. O Jesus ko, pasaylua kami sa abog mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaang tanang kalag sa purgatorio, ang kalag ni
Say-kay-sayngan. Islaw laki. Ang kalag ni Islaw lagi ngadto sa langit ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O yaon sa badbayot ha, nakuha di mong akong style. Kuha man ng patring pero sige lang kakapalpak kay wam kakaybaw sa ngan sa namatay. Nataas sa kaayo nga ng imong amahan bayuta ka oy. Unyang angga Islaw ra di ay. Na, akong lula ana Ay, ay. basta ha, basta baon na to ha. Di ka maglisod kay na ka may guide. O kung madani mo sag-o o sag-uhan na lang yun. Mas nindot na kay bisag asa ka mga J, di na ka maglisod-lisod kay magunit ramang kas imong kudigo. Mas mayo og dunay kudigo ng patring. Oy, kay way sipyat. Aw, hibaw, nakaaning kudigo sa eskwelahan pa ni nato nakatunan. Kakiton. Sige, ay, sa suhay, sige ha, sugod ka ron, ug asang akong pangadji, kuyog ka ha, ikay tigsabat na ko. Pero dili pa ko mahimong mananaptan ana ng patring. Ayaw sa OJT, pamangka. Unsay ujite. Apprentice ba? Ako pagkakidort nasa din ni apprentice. Buko sa ito. Kunya, nalubong na nga akong amahan. O gikan adto, sige na kukuyog-kuyog ni ng patring kung naasang patay. Hangtod nga nakaton na jud ko. Kunya to, ayo, nang patring! Ayo! Nang! Ah. Uy, nang patring! What's going on? Akong arthritis. Uy, unsaon man ana ni mo ron? Dili ka makapangadji karon. Paglisod ko tuhod. Uy, aw maglingkod lang ka ng patring. Samot. Ay, di ko kalingkod. Ngano man? Unsay nan? Ubakan ko. Lobot. Wa ko kadungog. Gihabakan ko sa lobot! Ay, okay. Ay, Hilda, ay, imo pag yun ang ipakusog na tong sulting mauwaw ta. Kinsa man si kawawa ni mo na nga niya matadiris inyo. Yun na, ba ni hinungdan nga nung ipatawag ko ni mo, manay Oh, hinungdan? mauni kay ikaw unay akong patikoberon sa akong mga racket. Ikaw lang unay atos mga booking nako. Ginoo ko. Pero iti man ha, naan na sila'y mga ngantak sa taksa. Siguro ang dili magrambol-rambol. May magrambol-rambol man ang patring. Tungod lagis ka daghan. Daghan man kog booking. Nay, oh nay, huwag kang kakitaan ng akong lamisa na puno na sa biskwit. Unsaon nga padadaan man ko inik uli. Unya sa din na nako. O nga ikaw, swerte kaayo ka kay kada pangadsi. Inintos. Wapay labot sa biskwit nga imong imong makaon dito. Mabuhi gyud kaayo ka ini bayot. Unya, to, ang akong misgi ng patring, awin noon hinay pa man kayo rin mga misgi, kay mingaw pa man, dili pa man routine piyesta. O sige lang, sige. Kamao na bagka, so ikaw na dito ha. Nagain na lang kung ay. Oo, ikaw kay akong mentor ng patring, ay kabala ka nang, kung ikaw na gani akong pangadian, na akay discount. Ilong Aw, usa ba? Buhi pa itang kung kanahan na mo na kong pangadya. Ay, kabala ka ng booking ra na siya nang. Ang kakanahan ba yun yung bayutan ka, traidor? Sige, sige, sige. Sige na, atuan na to. Katultul na ka, anak. Pagdalag imong kauban nga mo itik sa bat mo. Oo, ng patring. Din man ka. Ay, dito ko sa ilang ng patring na, gipatawag ko. Kaya nga naman. Kaya arthritis taos ng patring na yun. Uy, nga dili siya pwede bisan o maglingkod kay lubagkan sa lupot. Di na. Yung sa may kabuan na ron. Oh, laging gipatawag ko niya na kaya ako lang kung unay mo take over siyang pwesto. Ikaw mo ay mananabtan. Unay. Iyo pabadlong di may wapak ko'y nakitang bayot nga mananabtan. Oh, wa good na Murag ako pa. Oh, gikarir na gyud na nimo. An may.
Oo, saon man na taon, wa man taon te grado. O kay pa-eskulahon ka, sige pa lang kag panglaki. Nagmamay, bitaw ko nay, pero, ay sige lang nay, ako rin mangitag diskarte. Kung may patay, ano mo apel kong misgay? Yagway Miss Gay. Ang manaptan, Alasig, bahala ka diha. Basta kay ako malipay ko, matabangan ko nimo. Kay bao biag ka unsa. Kamot na ron nga tatay. maulagi nay, pero, ay sige lang. Kano mananaptan ako, di na tamagot man ay. Yung sa nimo pagsiguro. Ay kadauli na ako, naging kang mga di, doon naman ay dang bring home. Tama sa unsa. Sama sa biskwit dugmok. Unya panangalitan o kwatahan ng akong pangadian, posible nga makadakog empanada, supaw, sandwich, no? So, bahala ka may raghatag, at least, natin makaon. Ginoo ko nimo may oy. Tama na patay. Ay, sus, manay pa niya. Kana siya, gipalit na dili para sa mga patay, para na sa mga buhi. Sabot ka, nay? Ha? Ay, mauna to, Bridget, ha? Ibaw ka na unsa isabat sa pangadye, ha? Ay, o lagi. Kumaon ako, anak. Ay, Ato ng mastiron, aron tunhay atong daghang atong mga pangadye ba matunhay sa products. Magi na Mastiron yan. nato, saguna ha? na ako, saguna na ako, Mao gina tanan. yan, sininuto nyo na ito ato pagkadiyad. Aw, Ah, kanang, Panataghan, tag-booking ba? tinood. Naharabay at pang sa amo, narabat to. Ha? Oh, Lutinga na? unsa may sakit ato, Braulia? Pati yun na lang to na, oy. Uy, ay, hindi ta, ha? Unsay sakit ato? DJ. Ako si DJ. Dinagkong gaba. Kumayo! Ako din naglisod na. Maog yun. Nalasit ka. Ikaw, Bridget. At di ba ni dayon angan sa patay, ha? Kay basig magkailis unya ba? Ang buhi may itong maminsyon. Ay, sos, wala problema. Ako pa. Ako rin bahala na, oy. Okay, haos mo na ko, ha? Kinahanglang inig-abot na to dito sa matyan, ha? Kinahanglang behave mo mga bayot. Ano pa, Ha? table manners, anak? Oh, diba kita mo gwapo dito? Giyata mo. Ano, ikaw lang. Ikaw lang. Behave yun mo, ha? Ay, may blima ba yun? Ay, may problema na. Okay, let's go. Unya, pinagis sa mga kauban ako mga bayot, mayong dagan na mo sa papangadye sa matag patay. Dagan ang giganahan. Pero dili kalimot nga nasa sayang mga bashers. Unya to, mga pagtuaw sa kalag sa purgatorio. Ay, tawo nga manggiloy o nag-among gilauman. Salang, abi magipoyan. Imo kami panabangan. Ay, miagi na kami niya ng walo nga luhaan ng tabang kami sa uban. O kanamo, walay mo tabang. Dili ninyo hikalimtan nga magabalos, babaslan. Salang, abi magipoyan. Iaw mo gipoyan di ay inyo kami panabangan. Kilibutan kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga. Og dili kayo napagngan kay gihuyop kanunay sa Dios nun nga kinaadman. Tubag. Salango, pamugipoyan, inyo kaming panabangan. Sa akong kiay-kiay, wala siya'y mahimo. Oy, it's ok. Aw no act. Iap-iak. Oh, hilom ha? Hilom niya ba yun? Ay, wabi tay kaon, pero, ay, pwerte ni mo pamutos diha og kape og biskwit. Mauwaw to si mong bayo. Mauwaw to si mong gibuhat bayo taka. Ano na siya? Pag-iuwaw. Iuwaw ng bayuta, oy. Ay, nagdadayad siya, oy. Hello, dia, Braulya. Mura biya sa kag Mr. Clean. Ka-clean ka, day, ha? Ano, waka manuwi ka itong garapon ng suda sa len. Unsay halin? Ay, kanagong kuan bayad, kanang sudlan slimos ba? Alin man, ha? Ugo kunuhay, na dadayng kubit ay 500. Uy, animal ka bayo taka, animal ka. Tana. Dili ta ka ni. Ato to sa layo. Pakawal mo. Tana mo. Unsa ni ka tinuod, Braulia? Ha? Taka man ang kada, Bridget, oy. Si pataka! Ako, pataka ko! Sabayot, oy.
Kung makauaw ang akong pagpumunto sa sudan, mas makauaw ang imong gilikuan pagpamigok sa limos. Ilong Grabe yan, ka. ilong yan. Taka man lang ka, Bridget. O say pataka, tanawa jad. Diba na say 500 siyang bulsa yad? Ay, kuhaan ng 500. Paggawas ba yun? Ipagawas. Wala gayat. Paggawas ba? Bugnoon ta karon ka. Oh, wala ko na ba? Ah, saman. Limos. Kini, O, kini, unsa? kini. Unsa man na? Ay, wala. Unsa ba na? Ganun naman na diha, ha? Wala, ganun niya man. Hilong na problema, ha? Aysas! Pagayuta ka. Ikaw, mamigok yung ka para na yung katunol sa imong laki. Maog yad! Hoy, madugay bayuta ka, ikaw mo yung amo pangadian, ti manina. Yan. Yads, na-miss gay sa Riverside. Unsa man nga pilta yads? Bitaw, yads. Hasta sa Pikas Barangay, yads. Nasa fiesta dito. Dagko kayo ilang premium, yads. Mga pilta, yads. Bitaw. Unya, unsa all man nato nga daghan matag-booking karon, be? Yads, tako ba kay premium? Unsa? Yads. Pasensya na kayo, yads, ha? Di ko makauban ni mas pangadyo, yads, ha? Kaya mo appeal, yun ko. Bahala na. Yads, mga pilta yads. Sayo kay premium. Uka do yaak. Unya, ha? Nakasiguro mo makadaog mo? Unya, unya, tog mapildi mo? Uwam das ahid. Ano makadaog? Kanya Ha? makadaog? Kadaog, ha? Opo, bitaw. Makadaog di mi yads. Niya. Unsa man yads, ha? Ay, libog makuhaan ni. Oy. Oy, ambot anayats, oy. Nakabook na rabata. Samot nga mabash na sa taan eh. Oy, unsa man ni nato, oy? Mao ni among problema kay dagan ng fiesta nga magpamisige. Unya, naarabi mga booking namo daghan. Daghan nga pangadian, daghan mga schedule ba. Saon man ni namo? Uy, palihog tabagi ko namin ninyo. Unsa man kun kamong pasultihon, ni may ni. Salamat kay Lord. my Maraming God, salamat. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karugadlawa. Ang sender na to, Ate Pres, kaning si Maymay. May. O, bayot ti si Ate Pres, si Maymay. Nga, ang kuan, kay, ilang problema, kay, na ako no'y misgi-misgi kuno taon dito sa kuan niya, gusto silang mo apel. Nga Yeah. problema, daghan mo silang booking, unsaon kuno nila ni, si Maymay man sa inutan na, saan na mo, o saan mo yung labihon, unsa to ba? Say, booking unya. Mga booking ka ng mga kuan. Daghan ba silang schedule kay mananabtan man. Di ay. Kusog na sa mga schedule sa fiesta, so doon na sila yung mga booking sa misigay. Apan mas Yeah. nauna ang ilang booking sa mga pagmanabtan, sa mga pangadye. Muna Yeah, ilang to. problema karon. O ilang una kong tung nauna. Oh, kanang gitawag Ate Itong Pres. manabtan, nag-una man ka itong booking Oo, nila. Di mo ito ilang unahon. Una, pero mas maayos sa nang unahon yung panabtan, oy, kay patay Oo, na lagi inyong patay niya kuanan. na. O sa to'y tawag Oo. kanang Ate Pres, gulyat ka na doon ay mauna nga ni contact word of honor. Murag Palabra nauna di ba? honor. Sakto ba? Sakto kay Bam. Dili na palabra di uno. Lain Word of na. honor. Oo. Ari taon na sa mga paambit nila, no? Kaning og moapil sila og misgay, kay gusto sila nga doon na sila ay madugang nga budget, doon ay dugang nga kita. Kunang akong basahon pag-usab kaning sa puro ni sa mga Old Testament atong mabasa, panultihon, Kapitulo 23, versikulo 4. Os muna to pagbasa. Pagmatngon nga dili maugtas ang imong pagpaningkamot nga madato. Nagisgot man sila og kanang inota extra income kito ay misgi to ay panabtan. Sa usa ka pagpamilok mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitugkan kinig pako ug mulupad sa layo sama sa usa ka agila. Ari gyapon sa Old Testament. Ari diri ka sa Ecclesiastes 7 versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan. Kay, bisan,
kadiyot lang ha, kay ang sumpay di sa luyo, kadiyot kaayo. Yeah. Oh. Mas maayo pa, usbo na to, Ecclesiastes 7 verse 2, mas maayo pag-adto sa balay nga nagbangutan, kay sa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Bitaw. Kay, Ay, ang ganaman. mga buhi, kinahanglang magpahinumdom kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Lain nga mabasa diri sa Ecclesiastes 12, versikulo 7. Sabay. Unya, mopauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mopauli sa Dios nga mao'y naghatag niini kanato. Ibasa na kuning tanan kay molarawan man kining tanan og kamatayon. Which is katong ingon nga mas maayo ka maatos bay nga nagbangutan kaysa maatos sa naay nagkumbira. Ang but pasabot ug ari ka sa misdi mura kang nagkumbira kay lipay-lipay man. Katong nagbangutan nga na-schedule na nga sa pagpanabtan mao gyud unahon. Tinoon. O may unahon kay katotoo lang ko. Mao ba ginagi pasabot katong unahon katong pangutan katong kan? O kaysa maadto ka sa kanagkumbira. Klaro man kay diri Ate Pres. Mas maayo, Ecclesiastes 7, versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Meaning, kung adto sila sa misgay, murag nagkumbira kay lipay-lipay man. Sige, Happy man. Happy man. Kay, ang mga buhi kinahanglang mapahinumduman kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Ang akong pasabot nga nahitabo mong gunako ni Gulyat nga dunay duha ka mo kontak nako. Karon. Na una ang gamay og premyo. Nawahi ang dagko og premyo. Dayon. Dito ko dagko mudagan Gulyat. Ha? No. Wakay, mao to, wakay palabra di honor ato. Honor mo to'y So word of honor. So dito ko sa una kay mas dako og budget dito ko. Sunod, lula na sila ang schedule nga invitation ni adto ko. Dayon. Wa mi hibayre. Gabaan. Karma. Mao tingali no. Tinuod bitaw. Karma. Ay tabo, tulad ay tabo na nako. Wa mabayre. Sama ra gyud na katong nagsalida mi bam nga kuan to adlaw sa Semana Santa. Oo. Adlaw sa Semana Santa. Unya, nagsalida mi bam, pagsalida na mo dito. Wa gyud taon mi mabayri pag uli na mo 5 ka Semana Santa to nya nagdrama gyud mi. Ano man? Pag adto ko na mo sa barko, pastang mingawa, wa gyud mga pasahero nga kuan. Kamera gyud dito. Ayay, kayo mo. Murag pasahero. magdakop-dakop lang yatre. Wa gyud kuan. Kaya ka murag yun nilakaw. Kami rin biyahe. Semana Semana Santa. Lagi. Pag uli na mo bam, samar gyapon, wa mi kabayri. Wa gyud mi kabayri ato. Kuan nga, wa mo bayri, wa mo mukiha. Ani sibat to. Ay ang iyang buit pasabot nga ilang giuna bisan og adlaw Lagi, tapos pero pagbangutan. sa magtulan ka ng kuan, ka ng tultahan, ka ng, Promotion. isa, promotion? Oo. Ito'y kargado, promotion. Tayo di mamay. Balik ka. May kining imong pagkamanabtan imong tagulyat igasa. Ako, bam, ko igagaw bam si Moy Gotib. Mananabtan po na siya aning mga patay bam. Oo. Bisag unsay iyang kuan kay naamo po na siya trabaho lang nito pres pero kung patay unahon gyud niya. Muy lang siya karing sinder may. May Moy Gotib na siya, Gotib apelyido. Naan siya trabaho sa kuan sa Petron diha sa Basak. Ang ako nang Kay ikashare. gada diha. Ang ako ikashare niya Gulyat nga kining pagkamanabtan gasa kini sa Dios kaniya. Oo, nga gitagaan siya ni nga talent. So unahon yun nimo, ang una nga nag-imbitar ka nimo labi na og parte og kamatayon kaysa katong lipay-lipay. Oo. Lain pa'y ako Gulyat. Manuman. Nunay ba nanabtan na ako nakaila ba? Manuman. Niingon nga, kana si Kwan, ang warta pa na. Di mo na mo dawat og kanang 1,000. Iyang gidaot ang Niingon nga, kana si Kwan nga manabtan, di mo na mo dawat og dili 1,000. Ano? Pila de bayad ang mananaptan 1 week Wa- na ka- pangadji. 1.5. Wala kaayo. Ang usa na ka pangadjian jud. O ba? Sa amo, nakunibawa na ti press. Ano kanang trabaho Siyam kadlaw. kay 1 week man no. Siyam na kadlaw. 1.5. Siyam ka adlaw 9 days. 1.5. Sa amo, ako manghod nga babae, kana si Ate Adet sa Kwan Bohol, manabtam na sa okay ba na ba bayad? Pero dito sa amo sa Uslob, nakunibawan Ate Press, Gulyat,
way bayad. Pero hikay, kumbira nas katapusan, kanatapos nas pangaji, kanapadadaan sila usa ka paa sa baboy. Kuan sad sa una ati Pres wa bitaw na bayad kay Padala- madabat mi sa kong lola sa una. Mga Pero paspas kay kaila. kani ginawa ka lang Oo. paspas kay ba kay apas mas painit ra man to, painit si kwate ug puto. Alam mo ginawa ka Asa lang itong manabat nag-ampas sa Dali lagi mo man. Una Ano sa bawa na ni Ate Pres nga kanapadadaan lang sila paa sa baboy, katapusan. ba? Wala ko kibog na abay bayad pero kani may sa ako nang gingon unaha gyud kay gasa ka na nimo sa Ginoo gihatag nimo na nga talent. Ayaw ka na yama kay parte ka nagkamatayon. Kay kato akong gingon lagi gulyat, Ate Pres ingon nga, "Karas kuan, di ba na mo dawat og dili 1,000?" Akong gisulti dito sa laing nga amigo. Ingon siya, "Utrom na sa siya. Di mo na mo dawat og dili nga 2,000." Murag lain sila daw tay di ay. Oh, di ba lain pa minaw no, manabtan ka parte nagtrabaho ka nang kalihukan nga kalagnon. Murag lain no. Lain bitaw. Oh. Pero mas sa yung pahinungdan kay kuan ba kanang utas. Di ba? At Ang ang pila ka adlaw. sa ako na ibawaan dito sa Kagabi. ako na ibawaan dito sa akong manghud no kanang layo ka nang hatod kuha siya. Oo, pero wa ko makibog na abay bayad mas hatod kuha siya labi kanang laing barangay ang mukuan. Hatod na akong manghud kuha na siya dito. Mao na lang to may ha? Ana lang may. Dahil og unang panahon ang imong gibuhaton ilabi na og parte og kanang espirituhan or kalagnon. Kana. Salamat sa pagpadala sa itong tulumanor. Kun ako ang puzzle tihon. Kini akong problema bahin sa kong ugangan nga lalaki nga guwang na taon ba unya limtano na sad kaayo. O kung nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Kung ikaw inday, gusto og hayahay, ang imbiliner, mao'y sakye kanunay, kay kung bation ka, kakabuyog kalaay, ngari ka lang unya sa driver magpauraray. Mao kini ang hinungdan, ang asawa mga bubhuman, nining driver nga buutan, kay hilabihan. Bisag sirado na hala karga, basta dalaga lang ang mupara, ilugusot pagpahiluna, dapit sa manubela. Ang konduktor mausay buhaton, ang dalaga mao'y siguroon, masuksukon, sagid-sagiron, inigpanukli, siko-sikohon, mao kini usahay ang mahitabo. Driver o konduktor makabaig minyo, kung masuki sakay-sakay, sa bisan asang tabo. Ang konduktor mausay buhaton, ay day. Dito ay, Oh, ano ba? nagkatakan na naman ko kanina. Ay, lingon ko rin, pawasla, ay. Ano Si man, ha? tatay ni mo, ato-ato. Ano ko, ano? Mula ka kuno siya. Nasaan man sa siya? Nah, mamayli kuno siya. Kauban iya mga barkada. Bakit mo kung tatay? Guwang nagitaw na sa tatay pa indong. Uy, mao nga sultihilan dito, pasabta lang. Ah, sige, sige. Atuon ako, kadiyot. Lingaw-lingawag istorya ha. Oh, day, ako rin bahala rin. Tay, paeng. Kakinsa ka mang anak ha? No? Ha? Huwag ka kailan ako, tay. Kakinsa ka mang naging anak? Anak kong nanay Lokring, tay. Lokring? Oo, Kinsa man at lokring? asawa to siyang paeng. Kinsa man at pae? Asa ang amahang bitoy. Kinsang bitoy? Ako, tay. Ikaw na inibitoy? Daan pabitaw ko. Kailan ako rin kanako, no? Sa'yo sa kinsa ka to kang anak? Anak kong tay paeng, tay. Anak ko na paeng? Oo, tay. Kinsa man at paeng? Ikaw, tay. Ako riyan ko, magkabagsalta. Huwag sa kamungutan na, tay. Maoma, Saman. susunod nga pangutana ha, para dili mangutana yung kasunod para dili ko malimo ha. Bungo sa ito eh. Noon sa pagkakidot, ako na may limtano na ni. Limtaw nung nagbitaw ka, ano ka?
Di ango-ango na ka no. Bangag slubot. Unya, unsa naman si Tatay Paing dong? Sa pa? Ay, giyamaman ko lang yun. Giyamaman ako dahil kay guwang naman yung taon kayo. Lintano naman kayo. Sobra na jud kaayo kalimtanon dong. No? Grabe, nagkakalimtanon dahil. Unya, wa siya malimot ni mo dong nga ikaw iyang anak. Bida. Limot nga di siya siyang kagalingon nga siya paik. Ano kwet? Ngutana siya nako. Kinsa ko ay akong amahan. Akong giingnan nga si Tatay Paing. Nga nangutana siya, kinsa mo ng Paing? Ingon ko, wa ka kaila si mo kagalingon tay. Ikaw bitaw na. Ingon siya, wa mo ka magsulti. Pagkakindod lagi. Ay, dong ka na sa tatay ni mo dong. Istorya-istoryahe lang gid na siya para pa-refresh sa mo na huna ba? Mao ba? Hisgutis siya sa mga nangagi kung nakahinumdum pa ba siya. Ana di na day? Oh, dong uy. Kuan ba, silbing pa-refresh sa iyang huna ba? Hisgutis-gutis siya sa mga nangagi. Sige, ako nung buhaton nay. Ako rin bahala, anak. Kining akong ugangang lalaki, pinangga gitaon kay ni sa kong bana kay bugtong man siyang anak. Mao nga digid siya mosugot nga among ibalhin sa home for the aged ang iyahang tatay. Unsay nga anday? Ato lang ka nang ibutang si tatay sa home for the aged para maatiman gid siya tarong dito pa. Kay kita maglisod man tag-atiman kay naabay atay mga trabaho do. No, ayaw tay. Ayaw, anak day, kay lisod kay na mahal kay na akong tatay na ko paing. Gusto na kong ako yung matiman, ana niya. Ay lagi dong nakasabot man ko ana. Pero sa sitwasyon gud nato nga parihutang ng trabaho, wa may makaatiman kang tatay paing. So mao nay pinaka maayo nga buhato nato. Ato siyang ibutang didto para nay makaatiman niya. Nga, unsa may gusto nimo mahitabo day? Nga adton lang siya dito? Adto siya mo paabot siyang kamatayon? Oh. Ha? Unya, anak pa nato siya kuhaon? Anak na lang, ha? Ay dili man sa ingon ana dong. Ay, sa adila na siya day, nakabitaw ka. Kasi puti may pasapot. Nga ako'y mo atiman ni tatay paing? Nga muundang ko sa kong trabaho? Oo nga. Ako'y mundang trabaho day, para mo timang tatay. Dili oy, ingon magud ka. Sagdi na lang na siya kay naamang ka. So ako, Oo, bitaw, naamang ka, pero naamang kay trabaho, so di tang bagutman ani. Ako lang mundang trabaho, nabitaw kay trabaho. pero dong sayang sad kaayo oy. Ano kun kaayo imong length of service? Nya, unsaon ko man anak be, palabihon ko na. Ha? Pasagdan ko ni akong tatay paig. Dili, ang ako ba suwaya nato. So di sa si tatay kung okay ra ba niya kung adto lang siya didto. Total, dili kay siya ra may tuwa didto na may daghang mga tiguang sa didto. May mga kauban pud siya didto dong uy. Mao ba? Suwaya lang kwet. Og dili siya aw di na to pugson. Akong gipatambagan ni Bitoy ang iyang amahan og musugot ba para sa mahimutang mis-among trabaho ba. Tay, musta naman ka? Okay na kasi maglingkuran, ha? Nga ka ng tuya-tuya. Okay naman ko din. Mao ba tay? Saon, pero universal. Ikan taon, malain taon, akong tatay taon. Tay, Usaman, ha? kuan ba? Okay ra ka adto ka na mo ibutang sa home for the aged tay, ha? Para doon na kay kadua-dua dito ba kay istorya-istorya kay balaka man minimoy nga ikaw raw sa din niya manarbaho min duas kunsa. Unya to? Okay ra ba nimo nga adto lang ka didto? Ha? Tay paing? Dili ko dito. Wako kaila dito. Di bantay kuan ba? Parehas ba na mo ka nag-eskwela ba nya? Doon na kay mga classmate ba? Basta dili ko. Anhilang ko din. Sige, ikaw good. Pero ganahan ka, sulti lang ko ha. Okay ra dong. Anhilang ko. Kay daghan ko mahinumduman din. Batay? Unsa may minumduman mo dito sa to? Ha? Unsa may minumduman mo? Daghan, ay.
kani ato sa ulitaw pa ko, kaning kuan. Ate magyo kay kaya kong dinibig ko nagdako ning bayad. Grabe ay. Be. Sulti ko. Unsa yung dumani mo? Kaltong batanon pa ko do. Ako'y haring gangit din sa among lugar. Mga babae sa una, mag-ilog na ko. Mag-istambay. O katupo mga istambay, mahadlok sila na ko. Ano ba, tay? Yaw, di ka din niya sa una, tay. Ay, grabe ay. Porbida. Sawa pa mong kailang nanay. Pila ka mo kimong noyab? Kamaragon. Kanang unom kabuok sa una, mag-uol na ko. Ha? Oo, kasagaran yun ako, mga napuho kabuok. Nagpaanda sa da. Uya pa man to, wa pa may limit sa una. Ba, Lope, gini mo sa gilid Dilmar, kay tuluro mo na ito. Ibuha no, porbida. Pero sa diya nagkailan mo nanay? Ha? Kato hinuos una, kato nanay ni mo, close guarded kayo ko ato. Aha. In lamang kayo siya na ko sa una. Inigpamay na mo, ha? Inigpamay na mo. Dili na kung musuro og mangita og pares. Kay siya na may unang hulbot na ko. Mao ba, tay? Oo, pero nasat ko staro ni nanay ni mo sa una tungod sa pagsigig hatag niya na kong bingka. Bingka nga nagbudlot ang liki. Daam ko na yung bingka ka magbudlot ang liki, tay, porbida. Oo, na mga di murag na piyapi. Mao ba? Pero tay, unsa mo yung mga kaagi ni mo bang nanay nga di man yun ni mo malimtan, be? Ay, kayo tos nanay ni mo. Ang unsa man, ang unsa me? Gipainom ko ka ng pinugan sa iyang pante. Ha? Tinuod ka, tay? Oo, wado ko kahibaw. Nangutan ako ganong lain maglami. Ang unsa bisulti niya? Maagag ko na itong lami as herbal. Wa ko kasabot ato sa lami nga herbal man kuno. Unsa, wa ka mong tanang nanay unsa para unsa tong hirbala? Para kuno tumawa ang akong pagkahibabay. Akong bida, grabe yun ikaw kapag chicks ka niya to, tay, no? Di magudong. Sa dida na ako may duol sa mga babae. Asam kaning bungi, buduol na ako. Kuyawa sa di mo, tay, no? Oo, maong sinanay yun mo, akong napakasyan. Anya, tay, kinumdog ka pa sa imong mga uyab ka niya to. Wa na dog, wa naman gani ko kahinumdum, o pila na tingali sila kabuo. Mao ba? Oo, Sige, tay. Sulti lang kung mapahatol ka na mo dito sa Home for the Aged, ha? Dili lagi ko dito. Mano lagi, tay? Basig to apo dito ang mga nauyab na ko kanina to. Tabla lang namin mag-reunion dito. Onya, ansa naman? May kastoryas tatay, day. Kinumdum ba man siya? Kinumdum pa bang gani siya kani ato so litaw pa siya nga daghan kasi kuya? Mao pa? Unya nga nalaging usahay malimot man siya. Malimot gani siya gisuod sa kwarto, abinyag iyang kwarto, ang ato din kwarto iyang gisuod. Ba? Uy, kapila na gid siya makasuod dito. Usahay matimingan nga human kaligo. Musuod na siya dito kung mahuman ko kaligo. Mau ba? Yung uy. Bida. Mabitang manirado na gid ko kay basit mukalit siya gisuod sa kwarto nga natuog ko. Usahay ra ba magdaster ako matug. Magbuyang-yang nga gining ako. Makakita niya siya. Day. Pag short lang sa usahay, ha? Kay kuyaw kayo. Ikaw ba? Ikaw nalisabot anong tatay paing, ha? Unsa nga tiguang naman tao na. Last ganyang sud sa tong kwarto dong, wa ko kapanglak. Ako siya gipangutana kung nagunsa. Ako giingnan ba nagunsa ka diri tay? Nya, unsa ito bagya? Mangihi ko no siya. Basig natuo to siya nga CR na itong kwarto. Ay, oh, gyud. Barbida, no? Sabtala na sa tatay di, pero amping lagi yun, ha? Panirado lagi yun taon. Marikuncha! Uy, Marisylvia, kamo man ko di ay ni. Musta, Mare? Ay, Okay, lagi kaayo pa rin, Dado. Asa man si Pare Bitoy? Natuan ni trabaho pa. Karon pa tong alas 6 mo abot, kay alas 5 may off ato. Paggoy mo ba siya nga ay
Wa mi makaabot ni pare na. Ay, kining Marie, pasiara ko Maribe, ganina rin kong kaihiun, oy. Asa inyo si Marie? Ay, nadas luyo, Marie. Way laing pultahan diya. Suod na lang ato. Oh, sige, salamat, Marie. Mangihi sa ko, Marie. Ah, sige, Marie. Pre, arata sala, pre. Unsa day tuyo ninyo, Marie, nga nasuroy man mo. Ay, kung among god mari baka nang mularga manggod mi sa stage na adlaw. Mo nang sa di pa mi mularga kanang sabot mi nga suruyon sa muna mo si pare Bitoy nga ne. Ah, hala, unyang gabi pa man to, pre. Uy, labi na traffic kaayo rong mga orasa. Magabian gyud tingali ti siya. Ay, huwata na lang ninyo. Ari na lang taman ni hapon, pre. Ano sa to? Si Maricinte man to ni Singgit. Uy, nga na maka-aday, day! Dasit niya! Yung sakit ka ka man, ha? Ay, nuy paing, ikaw manggudi ay na nuy, uy. Uy, pa di ay ka, nuy. Usay man. Wala ka makailan ako, nuy. Kinsa ka man, ha? Si Cynthia bitaw ko, nuy. Kato bitang masigig ani sa inyo. Kumari o kumpari mi ni Bitoy. Kinsang Bitoy. Marie na ka. Ikaw to ni Singgit. O, Marie, kay... Unsa unang ihi ko, Marie, nasudlan ko nuy paing. Unsa? Noon sa kaday? Ay, kuan kanang naablihan siyang tatay paing. Wala ka manirado di ay Marie. Ay, wa lagi, Marie, uy. Unsaon nga kaihiu na manggod kaayo ko. Ay, wa na lang ko makapadirado. Mao ba? Naikog kay ko ni Maricynthia kay naablihan magid siyang tatay paing nga naglingkod sa bawl. Kini sa tatay paing ambot og ngano sa disiya. Unya, Sige po sa kong lubot na. Kalit mong pangumot sa kong lubot. Something, uy! Ako kwarto kay... umitago habol. Abi akong kawatan pero... Maduda ko ka tao, mangyod ba mga akong gihikap? Hikap-hikap na kong bayo. Ikaw magugiyahin. Natural kaya mo man kwarto. Tatay sa doy. Asa man di itong akong kwarto, ha? Tuwa lagi ka spikas, tay. Aw, May kusina dapit. Ang sangaan, sige, arin sa ko, ha? Inyo mo nang ibalhin-balhin akong kwarto. Wala nga, naginis tatay tanay. Ay, kaluoy taon. Luuyas tiguang. mao ba dong? Ay, gina ipuha-puha pa kong lubot ng mayo, day. Gikumot-kumot, nagtuos guro siyang gulaman, purbida. Kanya, nagtuos siya nga, iya itong kwarto taon, mga itong gisuod ko ng kawatan. Mao ba? Ay, gaduda na baya ko anang tatay nimo. Duda nga unsa man. May pagkamanyakis. Ah. Pasahil dahil nga na-amnesia, nalimot. Pero ang tuyo di ay, lain di ay. Bida sad uy, karuha na lang imong amahan uy Bitoy uy. Basig rapon ko na madugay ha. Oh, di ko sa. Nakabantay gid ko nga murag do nagyusagol binuang ning kantatay paing ba kaysa ulitaw ra ba ni siya pang chicks kaayo daghan kay uyab unya himabay kaayo mo nga nagduda ko unsaon ka rin ako kung ugangan no tinuyo ka ning iyang pagkalimtanon kunuhay pero tan-aw na ko murag wa pa man ni siya giango-ango murag dag inartista lang gitingali ni siya unsa kay akong buhaton no unsa man og kamo ang pasultihon Concha. Okay, Ate Pres. Okay, sendo na to karugad-law, Goliath. Atong sender, Ate Pres. Si Dudong Kuat. Bang kitsa to. Kisay sender? Sender. Gams. Kunsa, babay. Concha. si Inday Ang Concha. si Concha. Katong yung pakin lang ko ano yung ugangan ng si Paeng, Papa ni Papa. Bitoy. No.
Ang problema Yan naman. kun siya kanang ang iyang ugangan ba wa ba kun nini pabuang-buang lang ati pres? Kaya nga naman. Okay, maro man kayo. Musuod sa kwarto nila. Ay, O nya musuod nya usay timingon ra ba nga bagog yung ligos kun siya. wala ka. O nya magpakuan nga unsa ni. Ako ni kwarto, ako ni yung panaan aba. Pila edad? Mga 80 siguro ni kapin, mga 70 ba. Magpakuan siya para ayun nga di kuana. Ang-ango. Ang-ango na. Oh, nya ang bugoy gyud kayo katong ang iyang kumari ni kun siya. Nangihi gisud siya. Ya kani siya mo bay nya ang istorya sila sa iyang anak siya. Ako uyab na ko sa una. Kay dumdo pa si Ate Pres. Pero di gyud siya adto sa home for the aged kay basig nag-abot siya sa iyang mga uyab mura sila nag-reunion dito. Bugoy. Katong nasaipan niya pagsud ang kwarto nga iyang gihikap ang kuan ginunhilon niyang lubot sa iyang anak. Kaya tuo siya kwarto to niya tinuod yung tingali ng gulit nga di siya katultol usahay. Di kong to ano Kaya yun. yung anak, nahika palubot? Di Ang mo anak ka. niya nga laki ba nga nato iyang gikapilkat kaya abi niya kitsa ko rin naghigda siyang katre sa iyang kwarto. Ay. Oh. Nagtuo man siya nga iya tong kwarto ay atik-atik ba. Pero iya tong gibuhat kay nagtuo siya nga si Conchato na tuog. Oh, iya yung gikapikap ang lubot. Kay nagkuo maghabol. Nya iyang gikapikap ang lubot, gipuhap. Nya iya man ang anak ko sumni gikapikap sa lubot. Atik-atik di siya asam di akong kwarto dapit. Pero nga tuo ko nga iya tong gibuhat Ate Pres kay gaduda siya nga asawa siyang anak. Mo na inuto kayo. Ay hinuon ano Pagbantay gyud na dai kon siya kay maro-maro na imo Pero gangan. dili na mahimo tingali ko Wa ano. na kanang Hikap-hikap dala ng iya. ay muran lang kung nagwati. Simhot, hikap-hikap. Kakuan ka ng wati nga imong bitayon at Pres, wag bitay-bitay lagi ta. Wa sa mo. Alaina ng bitayon. Wa na mahimo na, wa na ano mahimo. na tayo aduna no tayo ipaambit ani Goliath mahitungod sa gingon nga mga katungdanan ngadto sa mga ginikanan gingon dire no Sirach 3 verse 12 ngadto sa 13 anak at imana ang imong amahan inig katiguang na niya ayaw siya hatagi kaguol samtang buhi pa siya kaluy siya bisan kun anguhon na siya. Maipong dire. So, ang title ani, katungdanan nga to sa mga ginikanan. Apan imong ingon Goliath, nga dili lang mo kumpiyansa. Kay basig Ayaw masaipan. gyud, ayaw siya, ayaw kumpiyansa siya. Kay basig masaipan kay... Ako pa natagaan na lang na chance. Uy, ito di naman nakahimo. Dili kay katong... Di naman nakahimo. Si Kunsa taga chance. Dili, ang Ang tiguang katiguang taon ba? ba? O lagi, taga ang chance si Uy, Kunsa. pasagda na lang na. Uy, hikap-hikap ra brag iya taon ko to. Di naman naka... Ita, oh, ano Ang yun? imong- No? Ate Pres? Ay mong pasabot ka ng Ate Pres, dili nakapang-rape o mang-rape siya. Dili na. Pero katong nangihi ang ilang bisita nga nablihan niya ang CR. Nangitan po siya ay kung ginamangita po sa kwarto niya ato CR pa dong. Di lagi ka tingali. Iya na ka mga atik-atik lang ba? Tuyo na niya. Kanang maldito ba yung tiguang? Na may tiguang nga maldito yun ba? Kanang magpa... Kung hikapaa. Pero sa imo nagingon dili nakahimo. Di nakahimo na. Uy, tiguang na kayo na. Tingali Pila na kay may kusog ana ba? Imo nang kuan tud. tingali kay kadto bitong akong ingon niya sa una nga dunay tiguang nga mong salinga din na sa akong gipuy-an. Alas 4 kadlaw nagpasaan siyang banig na naog. Naog sa bahay nagingnan sa apo. Asa man kanulo siya nga. Buli ko sa amo. Nanaog sa bahay, ha? Kapag banig og unlan, buli ko sa asa mo nga naog ato man ni bahay. Ingon ana tingali nga tumaytabok kung tiguang Muligi na yan, di kaayo. nakakaila. Na di nakakaila sa mga imong mga anak. Apo, di nakakaila. Kinsa to ka. Pero kani siya, maro-maro ni Ate Pres. Kaning iya, maro-maro. Tiguan na gini si. Tiguan pag kayo. Pila edad ani? Si Titi 4, muras gili ba? Di ka gili, di nakakayo. Ay, ina ng gili. Ay, dili kumpiyansahan. Bida ko kimo. Ay, pagtaro. Gulyat. Tamaman na lang. Gulyat, ug ingon ani ni gili. Dili ka kumpiyansahan. Pagkabiyasan niyo mo, Mads. Dili. Ano mo, Mads? Dili. Hanap na magkikay ko pa ng Mads.
Pwede mo sagbat? Sige, Three lovely flowers gunina. Three lovely flowers. Gulyat. Ay. Pwede mo sagbat? Asawan? Sige, lingon siya nga, dili na siya kahimo. Mas manghod pa mo kung niyag tulo, tingay katuig, lima, duha. Guna Duha manghudban. Oh, tingalig manghod ko niyag duha katuig, tingali lang. Nyato, Kasi nyato. ito siyang edad. Pero mas, Dito ba na? 73 siya sunod. ako, kasi, 73 na ko. 73. oh, sa ako, 70, 70 manghod ka man tulo, ko, manghod ko niyag duha. Pero, umingon siyang dili na kahimo, mas, una kong umingon niyang dili ko kahimo, di na ko kahimo. Ano man? Sukad niya na undergo ko ka ng TORP surgery. Wala na siya ka-earth. Mali ba? Oh, buwan na lang yung magkita. Ako ang gitur surgery. Wala mo ligyo ka-earth. Ay, di ay, wapa. Agay! Ako trap na ako, trap surgery. Ang usbo na to nga kanang na ang kaning nahitabo sa ibong amahan Inday, babae ba tong sender? Oh, kutsa. Oh, kanang Inday kunsa kanang hitabo sa imong insebi ugangan kanang sakto tong nila nga ila kumpiyansa pero sabtan na lang na siya tungod ka sa katigwangon kay Oh, sa una bitaw dunay tigwang sa amo ug mag lain siya adlib binikita ang iya lain ang iya ha mingulan siya nga oh ikaw di ay ni oh sunod na tong kita tingali patay na ko lain po iya ang adlib pero ingon na ba yung mga ani gimuha ba ning suklan imo ito baya mo ingon na ba nga oh kami pa karon kamo nya moingon ba ya so sabta lang na siya kay naaman diris kasulatan nga kanang ipatiman gyud labi nang biango-ango na ayo kuno kamo pagsalig dagko na mog kalawasan mo itong ha salamat po pinagat atong tulumanon Kuna ko ang paso, tiho.